Kung ako inyong bunahan, ang usap na mong bumian. O, ano ang bugas akong panghatag? Hindi bugas sa gabi sa pasi. Piliin niyo yung bugas, ilapay, pati na yung aga niyo. Kini itlog. Kung ako yung mudaog, pagkabina magpulig mungaan. Kung karong gabi mga magmin ninyo, ay mong pamante. Malagi ni mo silik ang ato. Sa juga itong party ng mayo. Dirairan dito mo yanan. Tana lang ko tanahan. Hinsang ya kung hindi ko niyo ka ko eh. Aw, nata mo ko sa kanang. Ako kining ligo ko din. Badribad ka na kayong lista niya. Pagdamay rin siya. Matagdan si Mayo rin. Kapalit ko. Trigat ano? Kini. Di ba nga lagi ka kwartaan? Ang kwarta lagi po. Ha? Ang buod ko lagi ka. Sumunang to may kwarta. Baka maka tumukin sa tagamay ba? Asa to ako mangusihal? Oh, unsa man Mayo? Natay po silon? Manghatag ka sa matagpuro kay ugma ng eleksyon. Aw, mao ba di ay? Manghatag ka sa mga pobre. Tagwan po bugas. Pero ang kay kadaog. Magdaog na ito ring patatuon. O mo nagkukwarta sa kalibo. Ang inis mo sa kalibo. Mahuwam ka ka 5. Inis ka 5 medya. Ang kalibo mo sa kalibo mo. Mag-swell. Taban na sa mga pobre. Okay rin. May duha ka mga kapay. Isa, mga maritis siguro ni. Ako ba kita ba naman sila? Wala ko tawag. Kaya ako. Kaila ba mong ikuan? Kapag nilang sa duman yun, si Randall? Asa rapit tayo lang doktor? Wala man tabi ay do. Nakalagi ko i-aptag nga kanang lista sa mong turok ba? Kung upaya ba yun ni, may lang ko ni, makatabang niya. Katong mayor nga. Kuhan ka nang magpahuwam o kwarta nga. Magpahuwam o gara 5. Unya, mobile mo alas 5 media. Unsa na ka na? Unsa ako na ito na? Di man ta mabulahan na ng mayura na. Pero asa giti lang i-quarter rate? Naara niya sa kuhan? Lara niya sa iyo. Sige. Suway lang ako ganito. Sige. Ako lang pulihatan yung suway ba? Sige. Lagi lang. Asa kang proptigaw? Eleksyon na raha. Manghatag. Ilog. Karon, mato ko sa purok tigaw. Daghan dito mga tao dito. Ako nga taga na niya itong bugas na doon ay pagkapin. Subak. Mas bayo pa. Ayo! Oh! Saan may tuyo ni mo? May nga po, sir. Nakanta ko yung iatang lista. May Randall sa among purok, sir. Oh. Ako sa pa ibawas mayor ha? Sige, sir. Salamat, sir. Masingal ali. Asa mga pa daw? Ngatag lang kita sa lagi sa Portigaw. Ngatag itlog. Mao ba? Mas maayo pa kung sihan. Nga kini akong gitala. Nabugas na doon ay pakapinsok ba? Ako ni people. Sige, sulod. May hino sa itong mayor. Nay, si mayor na itong daputian na yun. Nagtag sardinas. May noon kaya na ipang sakot doon. Mayor, mau ning lista sa among purok, Mayor. Okay man. Wala tayo tanay ka. 5,000 by 5. Mga Mayor, mga among ng tagal. Mayor. May lisi na lang. Mapildi ko.
Makailis man tanong kalakin mo mayor. Kung mapili ko, pailisin ko rin mga tao. Kwarta na akong kumani sa patang. Pwede lang ko mayor eh. Na ako silas ko, pangalan ka nag-alambre. May hapon yan, ay. Oh, Mayor, may hapon. Wow. Unsa man Mayor, panghatag na? Nada ko'y halipay mo na. Badat-sod anong gatama. Amo na ni Bi. O nga lang mo anak. Ay, masaran ako yung Ang magtunga pa rin gid ni. mahal mo na, nay. Kita nas gawas. Sorte na kayo na makataon na ni. Sa upan ito, kampi. Para ito na tula, mahal mo na. Okay. Bahay na mo aning bugas. Salamat lang Mayor. Kaya sunod ako nga kag. Kinaalala ako sa bidan na. Balil na. Sige Mayor. Okay na. Kaya na tugma naman ang eleksyon. Di kayo tao kanyo ka. Kung makadaw kung hayahay kayo mo. Hayahay pamusunod ako. Okay lang Mayor. Kaya na ako'y libreng babahay. Salamat naman Mayor. Pagkadaon kayo ko. Karoon na, balihin naman siyang balay ko na ako'y gipa. Tukpo dito. Sige Mayor. Ayun anak man Mayor. Mabutar min Mayor. Di isang tugma na yun. Kana. Mo na. Man, okay ka na. Okay ko. Nakarong gabi una. Ang pikas manghatag. Kami po, madamang po ni karong gabi una. Kami nga ni konsihal. Mangamang mo? Sige. Prinsan ko niya yung bintana. Kaya sa kita na agi. Ako sa lagi sa putahan. Uy, sige. Kay dili na lang ito magkuhan na lang ito. Sigat na lang ko. Hindi na lang ito magsayan. Sige, manang. Karong gabi una, mangamang nga. Mangamang day mo? Napangdam na mo day. Ako sa pinon ang inyong mga silingan na mangamang po ni bigla. Sige. Mangamang maniga mo. Sige. Ayaw, pantay. Ayaw kalimti, sukli eh. Ika, 23 sa baluta. Salamat. Mangamang mo. Mangamang lagi mo. Pakanda mo, pakanda. Mangamang din nga, mangamang. Tawag ko si Kudyal Dario. Sige Mayor. Yar, nagdadali. Ganihar kag pangitang Mayor. Dito kay Arang kay ganihar tong ngita nimo. O ba? Mayor, taras kang siyal Dario. Langayan kayo ni. Kung ka Dario, namarang ka. Man, traffic lang ko kadiyot. Pagbuga sa mga pobre. May ba yung tuta na? Dario, ikay lahat lang sa itlog. Gano'n magkadaog bagat magkakiyal. Sige, Mayor mo. Tagwan po sa kay Haruangay. Ganyan, murod lang sa buwan, dungan. Bawo ni Mayor. Kaigo ka ni sa Di lang murod lang sa tuig. sure ka? Ay, kanang itlog. Ang angayan, nagpikas. Sige. Hatag ito. Bawo na siguro niya ang purok tigaw. Mas mayo. Hatag na sa aning ayuda. Sige. Mga kaigsunan ko sa Purok Tigaw, Buwanhe si Mayor Andal aron manghatag sa mga pagkinahanglanon. Yes. Atong i-welcome niya, ikaabot ni Mayor Andal, atong pakatan. Atong siyang sugaton, kay di siya kita. Sige, maabot lang ta. Sige, Butsoy, kami lang ka, kay atong i-welcome po, kay leader bayakan ni Mayor Andal. Ikay masukat ni Mayor? Dili, ikalay sugat. Di ito katultol diri. Sige. Ato ay welcome si Mayor Anda o iyang konsyal Dario. Yes! Daog na! Daog na! Daog na! Magkaroon, akong ihatag ang oras ni Mayor Anda sa iyang plataforma o sa karon niya isa adto na sa panghatag. Mayor, imo nang panahon. Kung ako inyong butahan, amo damdamong bulian. Ako Kudyal si Dario, ang akong kaabag. Boy, mahatag niyo og mga ayuda. Ano ang bugas akong panghatag? Dili mugasa, labi sa pasi. Piliin niyo bugas, ilapay, pasi na ilungagan niyo. Gini itlog. Kung ako yung mudaog, pagkabina magpulig mungaan. Dinood na ang isulti ni Mayor. Mayor, waday! Loblos Mayor! Waday loblos Mayor!
Lautag noodles kay dagagin kayo dito sa Pulinas. Okay lang, Mayor. Kini sa Pinas ako kapoy mo daog. Pigadog usa ka bandi sa Pinas. Mo sudan. Si Mayor. Ihatag ka mo ni Konsyal Dario Mamamarang. Punto ko nyo sa numero 15 sa balota. Kung karong gabi mga magmi ninyo ay mo pamante. Balagi ni mo sila kang ako. Ihatag ko ninyo. Kung napili ko, hindi ko inisan. Sige, Mayor. Okay lang. Ang ilutuwag yun. Ang ito. Diyan pag inayin lang. Salamat kayo, Mayor. Inaawag pa ang daog ka, Mayor. Piniilas kasi. Ang sabi mo kasi ang humay. Inapa pagkilin ng aga. O karon mga igala no na humana dyan ang atong shooting. O kadto kita sa atong mga shout out. Okay, shout out day ko sa GNB Household Supply na nagibutang sa pahat Puentes Binyo no na diha ang ilang mga produkto, kahoy na palutsina o halublak. Kang shout out ko kang Mirian Baruman o Jerby Baruman. Shout out ko sa mga tabante sa Mersin ko guys. Labi na ni Ma'am Shirley Aligyo. Ma'am, please subscribe our YouTube channel. Okay! Shout out day ko sa nag-sponsor sa umaabot na mga uniforme sa among YouTube channel. Walay lain kundi ang Team Asenso Cordobanon. O kilabi na gayod sa atong maabot konsehal sa lungsod sa Cordoba, Honorable Jodorico Casio. Thank you guys sir sa among uniform. Salamat kayo ninyong kanan. Atang among uniform sa among salida. Na umaabot na among salida, mag-uniform namin. Salamat. Salamat og sa ganahan mo sponsor diha, Makayab man o Asenso o Makonsihales, ganahan mo hatag na mo ayuda. Ayaw lang mo kawo, pagdoon lang mo gud. Wala ni kita pigan up. Amoy kalipay nga sa inyong paghatag, kalipay na mo kay kini makita sa ninyo nga magamit usab namo. Yay! Shout out ko sa nananaw sa among shooting karon. Yes. Ang atong salida maabot kini sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Labi na kayo sa atong mga kasilinganan, Cordobanhon. Yes. Shout out dito sa taga Camolinas boys na motanaw sila sa Cordoba Vines channel no makita na to. Shout out ko nila sa mga amigo o amiga o kaniyong tanan pagsalig sa pagsuporta sa among YouTube channel. Sa kato mga wala pa naka-subscribe sa among YouTube channel no, please subscribe. Support lang ta guys. Yes, please like, comment, share, subscribe. We are Cordoba Vines Production. God bless everyone.